Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay mga higala, daghan kayong salamat o maayong adlaw kaninyong tanan o niya nasabtan ning the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kini nausab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church o salamat sa Dios nga nagpadayon mo sa pag sunod aning maong among online nga broadcast o among pag-ampo sa Dios nga ikaw nga magapaminaw nini nga maong broadcast makaangkon gyud aning maong dako kayong kaluwasan no nga giandam sa Dios niyo ng Biblia nga unsaon na to pagpakaikyas kun dili kita manumbaling nini mao nga dako nga kaluwasan tungod kay mga higala kini nga kaluwasan nga giandam sa Dios kanato eternidad ni no? Gusto sa Dios nga karon nga buhi pa ta makapangandam gyud ta no makabaton gyud ta ani nga kasiguruan okay dito sa eternidad wala nay pagbalhin dito no kung imong basahon ang Biblia mga higala duha ka lugar atong atuon langit ug impierno no ini kamatay nato ningon ang Bible sa Hebrehanon 9:27 as it is appointed unto man once to die but after this the judgment no so hukom na mga higala ug ginaot mi ni nga adlaw karon imo ni siya nga mapamalandungan kini atong mga pagtulun-an no mga pagtulun-an nga naa sa Biblia kining akong basahon sa Juan kapitulo 1 Juan kapitulo 14 bersikulo 1 niyon ang Biblia ayaw tuguti ayan siya ayaw tuguti nga masamok inyong kasing-kasing tuo kamo ingon ang Biblia tuo kamo diha sa Dios tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagsulti unta kaninyo. Ako moadto aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo, ug kun ako moadto ug moandam ug dapit alang kaninyo, ako moanhi pag-usab ug modawat kaninyo nganhi kanako sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo. Kinsa may nagsulti nini mga higala walay lain si Ginoong Hesus Kristo. Kay kung imong basahon sa pagayo mga higala
kung imo siyang sudungon ug imo siyang pamalandungan, ang atong Ginoong Hesus ni kayab na siya dito sa langit, ni saka siya sa langit. Ingon ang Biblia, mag-andam siya, no, og dapit alang kanato siya sa balay sa kong amahan adunay daghang mga mansyon, no. So iniadto na to sa langit mga higala, dili day siya ordinaryo nga lugar, no. Ingon dito daghan nga mga mansyon ang giandam sa Dios alang kanato, no. Because gusto sa Dios, matod pa sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 16, dili siya gusto nga atong mauo siya nga pagatawgon nga atong Dios, no? Nga kung andaman lang tagpayag dito, andaman lang tanyag lugar nga mauo tang muadto, but mga higala niyon ang Bible. Niyon si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18, dili ikatandi ang mga kasakit aning kalibutana sa himaya nga giandam sa Dios alang atong mga nahigugma kaniya. No? So mga higala, atong makita diri nga ang langit di ay inandam ni nga lugar alang sa mga taong andam. No? Unsaon man nimo pagpangandam sa eternidad, mga higala, just read your Bible. No? Learn from the Bible. Dili ni makabuang ang Biblia. No, gani daghan kayo kag makatunan sa Biblia, makahatag ninimog kasiguruan, makahatag ninimog kaluwasan sa imuhang kalag, no? Nga usa nining adlaw makaingon ka nga andam nako, siguro nako nga inikamatay nako langit ko, no? Mauna siya tinuod nga Kristohanon. Kay daghan kayong moingon sila Kristohanon pero dili siguro langit, no? Nailad sila sa yawa sa mga pagtulun-an nga dili sumala sa pulong sa Dios. Mga pagtulun-an nga binuhat og tao, no? Mga pagtulun-an nga way siguro. Mga higala, ang atong kaluwasan gisiguro gyud sa Ginoong Hesus nga siya mismo mo'y nanaog sa kalibutan, siya mismo mo'y mibayad sa atong sala, nga aron nga ang atong sala mabayran gayud. Nga kung ikaw motuo ni Ginoong Hesus nga imong maluluwas, maluwas gyud ka, no? Kay ngano man siya mismo ang mibayad. So unsay gibuhaton sa yawa, ilaron kaniya. Unsaon man ka pag-ilad niya, maghimo siya pamaagi nga ikaw magsalig sa imong kaugalingon aron ka malangit. Mahigala gibuhat na ni Ginoong Hesus Kristo dito sa krus ang kabayaran sa sala. Siya na ang mibayad sa atong mga sala aron dili na ka mobayad sa imong sala. Unsa pa may imong bayran nga gibayran naman. Unsa pa may imong paninguhaan nga siya naman ang naninguha nga bayran ang imong sala. Unsa pa may imong bayran, unsa pa may imong pas-anan, unsa pa may imong buhaton nga siya naman ang mibayad. So mga higala, atong makita diri nga ang pag adto day sa langit kinahanglan maandam ka. Kinahanglan makasiguro ka. Muna nga kung imong tanawon ng Bible, duha ka butang atong makita diri. Number 1, ningon ang Biblia nga kung ikaw magtutuo ni Ginoong Hesus, ningon ang Bible na himo kang citizens of heaven, no? Mulupyo sa langit, no? Mulupyo sa langit, no? Ningon ang Biblia sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20. Awan sa gingon sa Biblia 3:20, kaya nga atong pagkamulupyo atua sa langit gikan sa maong nga dapit usab kita nagapaabot sa manluluwas ang Ginoong Hesus Kristo. Unsa ko no? Excuse me. Unsay giingon sa Bible? Kay ang atong pagkamulupyo atua sa langit. Kinsay nagsulat niini? Si Apostol Pablo. Kinsay iyahang gisuwatan? Mga magtutuo nga dito sa Pilipos. No? Ningon ang Biblia, mga mulupyo sa langit, we became citizens of heaven. No? So mga mulupyo na ta sa langit. Nga naman, because yun ang Bible, gitawag ta nga mga katawhan sa Dios, no? Mga linain nga mga katawhan sa Dios. Daghan kay moangkon nga Kristohanon sila, pero dili sila sigurog langit. Naningkamot lang gihapon sila. Ngunang hangtod karon way siguro, pero higala niingon si Jesus Christ, kung mutuo lang ka, luwas ka, no? Musalig lang ka niya, luwas ka. Munang ningon ng Biblia na himutang katawhan sa Dios, no? Inandaman taglangit. Permirong Pedro kapitulo 2
No, Permirong Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 ningon ang Biblia apan kamo usa ka pinili nga kaliwatan, usa ka harianong pagkapari, usa ka balaan nga nasod, usa ka talagsaon nga katawhan, aron nga kamo magpakita sa mga pagdaig niya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. Verse 10, nga sa miaging panahon dili usa ka katawhan, apan karon mao ang katawhan sa Dios nga wala nakaangkon og kaluoy, apan karon nakaangkon og kaluoy. No? So yun ang Bible, mga dili katawhan sa Dios, but karon mga katawhan na sa Dios. Wow! What a great blessing. Amen? Muna nga inandaman ta sa atong Ginoong Hesus. Muna niyon ang Bible, mga higala, nahimo tang mulupyo sa langit. No? Mulupyo sa langit, kay niyon ang Biblia, gibalhin ta gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang gingharian. No? So unsa nga paagi? Hinahanglan kang maluwas. Nahanglan kang mutuo ni Ginoong Hesus. Kay mga higala, kung ikaw tinud-anay nga magtutuo, makabaton gyud ka aning kasiguruan sa imong kasing-kasing. No? Daghan mo yun, magtutuo man sad ko ni Kristo. Pero di man kasiguro. Tungod kay naay nagunit nga mga relihiyon sa imuhang kasing-kasing. Mga pagtulunan nga dili sumala sa pulong sa Dios. Mga pagtulunan nga binuhat og tao, mga pagtulunan nga gusto sa yawa nga mo imong saligan, nga dili man gani na makahatag nimong kasiguruan. Mga higala, basaha ang Biblia, no? Makasiguro ka, tanawa ra gud Kolosas kapitulo 1 bersikulo 13, unsay gingon sa Biblia, kinsa miluwas kanato gikan sa gahom sa kangit-ngit. Awa ug milalin kanato ngadto sa gingharian sa iyahang minahal nga anak. Diha sa kang kinsan kita nakabaton og katubsanan pinaagi sa iyang dugo bisan ang kapasayloan sa mga sala. So mga higala, makita nimo diri sa Biblia nga niyon ang Biblia gilalin ta gikan sa unsa kangit-ngit ngadto sa gingharian sa iyang minahal nga anak. Pagkanindot nga pribilehiyo ni anak, no? Nindot nga pribilehiyo nga kung ikaw magtutuo ni Ginoong Hesus mo ni mahitabo nimo. Sa John chapter 5 and verse number 24, pagkaklaro sa giingon ni Ginoong Hesus, no? Magduda pa ta nga si Ginoong Hesus mismo nagningon ini. Ayon siya, sa pagkatinuod, ako mag-ingon nganha kaninyo. Siya nga nagapaminaw sa akong pulong, ug nagatuo kaniya nga mipadala kanako. Ingon diri siya, adunay kinabuhing walay katapusan, ug dili muadto sa pagkahinukman sa silot, apan miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Wow, pagkanindot mga higala ningon ang Biblia na siya nga nagatuo kaniya nga mipadala kanako, nagapaminaw. Ingon ang Biblia siya nga dili na paghukman sa silot, apan miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Pagkanindot ana mga higala. Pagkanindot pamalandungon niya na nga makasiguro na kaglangit. Pagkanindot pamalandungon niya na nga ang imong kinabuhi karon adunan nay kasiguruan. Ayaw na ana nga sigig pamasin, ayaw na anang walay siguro. Ari gyud ta sa siguro, no? Naa sa pulong sa Dios. Tanawa sa Juan kapitulo 10. Unsay giingon ni Hesus Kristo mismo. 10:27, ang akong mga karniro na minaw sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagsunod kanako. Ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon. Awa ug sila dili na gayud malaglag. Saon man na nimo? Nay mga tao sila magtutuo man mi pero di pa mi kasiguro o di gyud day ka tinuod nga magtutuo. No? Ayon ang Biblia siya. Ug sila dili na gayud malaglag ni adunay tao nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. Kinsa may nagsaad na si Jesus Christ. Muna mga higala, usa kanindot nga butang nga nahimo tang citizens of heaven. No? Giandaman ta sa Dios. Giandaman ta niya og
og lugar dito sa langit. Ingon siya nga nag-andam siya lugar dito nga ningon ang Biblia usa ka syudad, no? Aron nga dili siya mauwaw nga pagatawgon atong Dios. Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 16 pagkakaro ani mga higala. 16 Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 16 ingon ang Biblia. Ingon sa apan karon sila nagtinguha og usa ka labing maayo pa nga nasod nga usa ka langit nun, tungod nini ang Dios wala na ulaw nga pagatawgon nga ilang Dios kay siya nakaandam alang kanila og usa ka syudad. No, usa ka syudad ningon si Jesus Christ adtong lugaram mga mansyon nga gikan sa Dios, no? Mansyon inandam sa Dios pagkadako nga kabulahan natong magtutuotan ni Ginoong Hesus. Dili day lisod mo atog langit mga higala. Di day lisod nga ang atong kinabuhi maandam sa langit. Would you imagine yung ng Bible ang dalan dito Bulawan, no? Streets of gold pagkanindot, no? Diri sa Pinadayag kapitulo 21 o bersikulo 21 pagkanindot sa inandam sa Dios, no? Di gyud mo na niyo ng Biblia di siya maulaw nga pagatawgon nga ilang Dios. 21 Pinadayag 21 bersikulo 21 ug ang napulo og duha ka ganghaan napulo og duha ka perlas ang matag pipila ka ganghaan gibuhat gikan sa usa ka perlas ug ang dalan sa syudad hinimo sa lunsay nga bulawan kini sama sa usa ka sihag nga salamin. Pagkanindot sa giandam sa Dios sa mga taong andam, mga higala pwede gud ka makapangandam karon. Dawata si Ginoong Hesus, basaha sa imong Biblia ug niana akong ipasalig nimo sumala sa pulong sa Dios makaangkon kag kasiguruan sa imong eternidad, no? Makabaton kag kaluwasan sa imong kalag. Read your Bible, study your Bible, learn from the Bible. Naa diya ang mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Ug ginaot ko mga higala nga sa hamubo nga panahon aduna kay nakuha nini nga mga pagtulunan, no? Nga ang langit day inandam na siya sa Dios alang sa mga taong andam, alang sa mga taong linuwas ni Kristo, alang sa mga magtotoo ni Ginoong Hesus, alang sa mga tinuod nga mga Kristohanon. Kininausap si Pastor Mark sa Sidon ug ginaot ko nga sa sunod higayon magkita na usab ta. Dagang salamat, maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga kaybawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.